Pipila ka adlaw sa dili pa ang kalagkalag, hinay-hinay na nga gibisita sa mga tao ang nagkadiyang samang sa Bohol. Usa na niini ang Victoria Memorial Park sa Tagbilaran City diin gilubong ang kapin sa 5,000 ka mga minatay. May pipila na nga karon pa lang nang limpyo na sa mga lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwan. Ilang gipahimuslan ang maayong panahon nga nasinati. Matod sa tagduma sa Samaanga, gilauman ang pagdagsa sa mga tao sugod sa Oktubre 31 hangtod sa Nobyembre 2. Higpit nga gidili ang inom, video kay ug sugal sa sulod sa mga Samaanga.